mga matamis nga pulong sa pagdaig gikan sa kasing-kasing ni Santa Isabel nga gipuno sa Espiritu Santo aron ipadayag ag iyang pagkaubos at tubangan sa inahan sa Dios nga nagpakatao. Kining mga pulunga nagpadayag sa halangdong dungog ni Santa Maria, dungog nga angay gayud ilhon sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Pulong pa sa mahal nga Birhen, sukat karon ang tanang kaliwatan, mutawag kanakog bulahan, tungod sa mga dagkong butang nga gibuhat sa Dios dinhi kanako. Pagkabulahan natong tanan nga nagmahal kang Santa Maria, Birhen sa regla, sa atong pagtawag sa mahal nga Birhen nga bulahan, atong gipadayag ang tinubdan sa iyang kahalangdon, mao ang Dios ug ang atong pagsangpit kaniya, uban ang pagsalig sa iyang kamanggihatagon kanunay gayud, magpadayag sa dakong paglaom, nga aduna kitay langit nung inahan, nga dili motalikod kanatong iyang mga anak. Palihog manindog ug atong awiton ang pasiunang awit. Lungsod nga balan, ani ata karon, sa pagdaig sa Ginoo ang atong kaluwasan. Pari anong lungsod, ari anong lungsod, awit pasalamat, tibuok nasud. Lungsod nga palaran, ani ata karon, sa pagdaig sa himaya, sa gumaw paglaom. Pari anong lungsod, ari anong lungsod, awit pasalamat, tibuok nasud. Lungsod nga pinilit, ani ata karon, pagsaulog sa kahamili sa atong kinabuhi. Pari anong lungsod, ari anong lungsod, awit pasalamat, tibuok nasud. Lungsod nga bulahan, ani ata karon, naghiusa sa atong gugma, sa kalipay kunyaka. Pari anong lungsod, ari anong lungsod, awit pasalamat, tibuok nasud. Lungsod nga halangdon, ligunon ta karon, ang pagtuo sa atong Ginoo, ang atong manunos. Ari anong lungsod, ari anong lungsod, awit pasalamat, tibuok nasud. Lungsod nga balaan, ani ata karon, sa pagdaig sa Ginoo ang atong kaluwasan. Pari anong lungsod, ari anong lungsod, awit pasalamat,
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Monaaw sa kanimo. Palihog bang lingkod sa makadiyot o ato karong dawaton ang bag-ong imahen sa Birhen sa Regla. Ang debosyon sa Birhen sa Regla. Nagsugod kang San Agustin sa Hipona nga mitugyan sa iyang mga regla ngadto sa inahanong panalipod sa mahal nga Birhen nga iyang gipasidunggan isip Birhen sa Regla. Human sa pagsulong sa mga Vandal sa amihanang Aprika ug sa pagkamatay ni San Agustin ni adtong 430 AD, ang mga monghe mikalagyo paingon sa Espanya nga gidala uban kanila ang gipasidunggang larawan sa itong nga Birhen. Dito sila mipuyo sa usa ka yano ug nagkaguba nga puloy-anan, diin ang balaang larawan gipasidunggan sulod sa mga 258 katuig. Nining panahona, daghang mga milagro ang giila nga nahitabo pinaagi sa pagpangamuyo sa mahal nga Birheng Maria. Sa pagsakop sa mga Muslim sa Espanya, ang mga monghe tungod sa ilang kahadlok nga mahimong pasipad-an ang balaang larawan, ilang gibutang kini sulod sa usa ka kahong sedro uban sa mga gamit sa misa ug gilubong sa usa ka lamgo. Aron human sa 619 katuig, ang mahal nga Birheng Maria nagpakita ni adtong 1330 ngadto sa usa ka mongheng Agustino ug gisugo siya sa pagkuha sa iyang balaang larawan ug pagbutang niini sa usa ka simbahan. Ang larawan makaplagan dito sa Cipiona, Cadiz, Espanya. Diin gitukuran siya og usa ka balaang sanktuaryo. Sukad ni adto ang orden sa mga Agustino na himong nagunang tigpalambo sa debosyon kang Nuestra Señora de Regla. Sa pag-abot sa mga Agustino sa Pilipinas, ilang gidala uban kanila ang ilang debosyon sa Birhen sa Regla ni adtong 1735 sa Fray Francisco Avalle OSA. Mipaila niining debosyon sa upon ug siya gipili isip patrona sa bag-ong natukod nga parokya. Ang debosyon sa Birhen de Regla nagpadayon sa pag-uswag sulod sa daghang mga siglo. Niadtong Nobyembre 27, 1954, ang iyang balaang larawan gipasidunggan pinaagi sa canonical coronation ug nahimong ikaunom nga canonical nga gikoronahan nga larawan ni Maria sa Pilipinas. Sa maong higayon usab, ang iyang simbahan opisyal nga giila isip usa ka Marian Pilgrim Church of the Visayas. Niadtong 2027, 1990, si Eminence Ricardo J. Cardinal Vidal solemning naghalad sa Archdiocese sa Sugbo ngadto sa inahanong pag-atiman ug panalipod ni Nuestra Señora de Regla. Nga labi pang nagpaligon sa debosyon kang Maria sa tibuok Archdiocese. Niadtong Nobyembre 12, 2001,
ang simbahan sa Birhen de Regla gipataas ngadto sa ranggo sa usa ka arkidiocesanong santuaryo. Unya niadtong Enero 26, 2007, ang Catholic Bishops Conference of the Philippines CBCP mipataas niini ngadto sa dignidad sa usa ka national shrine. Isip pag-ila sa nagpadayon nga kahinungdanon niini, isip usa kalabing bantugang sentro sa Marianhong panawduaw ng debosyon sa Pilipinas. Ang atong panabang nagagikan sa Ginoo, At sa langit o sa yuta. magampo kita. Dios among amahan, imong kabubuton nga pilion mo ang mahal nga Birhen Maria aron mahimong instrumento sa pagtuman sa imong laraw sa kaluwasan. Pinagi sa paghimo kaniya nga inahan sa imong bugtong anak. Sa timos nga kasing-kasing gidawat niya ang imong laraw, pinaagi sa iyang pagmagsinugtanon sa imong kabubuton. Nakita ni San Agustin kang Santa Maria ang bugos nga pagsunod niya sa imong kabubuton, usa kaniya gihalad ni San Agustin ang iyang mga reglas, kay siya man ang labing sulondon sa pagtuman sa Dios nung kabubuton. Nangamuyo kami kanimo amahan nga imong bendisyonan, kining larawan sa mahal nga Birhen sa Regla, aron alang kanamo mahimong malig-on nga kahinomdom sa imong presensya dinhi kanamo o sa panikingnan sa pagkamasinugtanon kanimo. Kinamong gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. O kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos samahan makagagawang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa to sa mahan, dawatang ang pangabuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing palang dulo, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diyan sa himaya sa Diyos nga Ama. Amen. Amen. Himaya sa Diyos
Diyos dito sa langit. Magampo kita. Ginoong Dios, uban ng dilikag asoy nga katahom, gilalang mo ang usa ka balang templo alang sa imong anak, sulod sa putli nga sa bakan ni Santa Maria. Itugot nga diha sa makanulayong pag-amping sa grasya sa among bunyag. Magsimba kami kanimo sa Espiritu ug sa kamatuoran, og mahimo kaming sama kang Maria nga templo sa imong himaya. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Miingon ang mga pari ug ang mga propeta ngadto sa mga pangulo ug sa katawhan. Kining tawhana angay silutan sa kamatayon tungod sa iyang gisulti batok sa atong syudad. Kamo mismo nakadungog kaniya. Unya miingon ako sa mga pangulo ug sa katawhan. Gisugo ako sa Ginoo sa pagsulti sa tanan nga nadungog ninyo, nga gisulti ko batok niining temploha ug niining syudara. Kinahanglan nga usbon ninyo ang inyong pagkinabuhi ug ang inyong mga buhat, ug tumano ninyo ang mga pulong sa Ginoo nga inyong Dios. Kung buhato ninyo kini, dili ipadayon sa Ginoo, pagpahamtang ang katalagman nga iya untang ipahamtang kaninyo. Karon ania ako ubos sa inyong gahom. Buhata kanako ang gihuna-huna ninyo nga angay kanako. Apan hibaluin ninyo kini, kung patyon ako ninyo, kamo ug ang tanang mulupyo ni ining syudara, sad-an, tungod sa pagpatay sa taong walay sala. Kay ang Ginoo man ang nagsugo kanako sa pagsulti ni ining tanan kaninyo. Unya ang mga pangulo ug ang katawhan miingon ngadto sa mga pari ug sa mga propeta, dili angayng silutan sa kamatayon kining tawhana, kay siya misulti man kanato sa ngalan sa Ginoo nga atong Dios. Apan gipanalipdan ako ni Ahikam, anak ni Sapan. Busa wala ako itugyan ngadto sa kamatayon, aron ipapatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo, Dios sa imong dakong gugma, tubaga ako. Palingkawas ako sa kalapukan, hinaot unta nga dili ako maunlo. Maluwas unta ako sa akong mga kaaway, og sa kahiladman sa katubigan.
Dili unta ko malumsan sa mga tubig sa baha, nisuyupon ako sa kahiladman. Nianggahong magtakom sayang baba, ibabaw ka na ko. Ginoo, ihasay mo na kong gumawa, tubaga ako. Apan gipantos ako ganaa sa kasakitan. Ang imong makaluluwas nga hinabang o Diyos, manalipod unta ka nako. Daygon ko ang ngalan sa Diyos, diha sa awi, ug himayaon ko siya, uban sa pasalamat. Ginoo, ihasay mo na kong gugma, tubaga ako. Tanawa, kamong mga mapaubsanon o pagsadya. Kamo nga nangita sa Dios, magmalipayon ta ang inyong mga kasing-kasing. Kayang Ginoo, nagpatalinghog sa kabos, og ang mga iyahang anaas sa talikala, dili niya isalikway. Ginoo, ihasay mo na kong gugma, tubaga ako. Alleluia, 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 Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Himayang ikaw, Ginoo. Niadtong panahona, si Herodes ang nagmando sa Galilea, nakabalita mahitungod kang Jesus. Siya mao gayud si Juan nga magbubunyag nga nabanhaw. Giingnan niya ang iyang mga opisyal. Kini ang hinungdan nga kining mga gahuma anaa kaniya. Kay si Herodes mao may nagsugo nga dakpon si Juan og gapuson og prisuhon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias, ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag nagpunay man gud og sulti kang Herodes nga dili matarong nga mangasawa siya kang Herodias. Si Juan buot patyon ni Herodes, apan nahadlok siya sa mga Hudiyo kay sila miilaman kang Juan nga usa ka propeta. Sa pagsaulog sa adlaw na tawhan ni Herodes, misayaw at tubangan sa tanang nanambong ang anak nga babae ni Herodias.
Si Herodes nahimuot pag-ayo, busa misaad siya kaniya sa pag-ingon. Ipanumpa ko, nga hatagan ko ikaw bisag unsay imong pangayoon. Sinugyutan sa iyang inahan, miingon siya kang Herodes. Ihatag ka nako karon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag, nga isulod og bandihado. Nasubo ang hari, apan tungod sa panumpa nga iyang gihimo at tubangan sa tanan niyang mga dinapit, misugo siya nga hatagan ang dalagita sa iyang gipangayo. Busa iyang gipapunggutan si Juan didto sa prisuhan. Ang ulo gidala diha sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita o gidala niya kini ngadto sa iyang inahan. Unya miabot ang mga tinun-an ni Juan og ilang gihipos ang lawas o gilubong. Human niini giadto nila si Jesus og ilang gisuginlan sa nahitabo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Atong nadungog ang asoy ni San Mateo mahitungod sa kamatayon ni Juan nga magbubunyag. Siya nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, giandam niya ang mga tao og ang iyang gidangatan mao nga siya nabilanggo tungod sa kasuko, kalagot sa hari tungod kay ang hari nagpuyo man sa dili matarong nga kinabuhi, immoral nga kinabuhi, kay ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe iya mang gihimong kabit-kabit. Kipapriso si Juan apan dilibot patyon ni Herodes tungod kay nahadlok siya sa mga Hudiyo nga miila kang Juan nga usa ka propeta. Apan nakahigayon-gayon ang kasuko ni Herodias sa dihang nagbirthday si Herodes, misayaw ang anak ni Herodias og ni Felipe, og nahimuot pag-ayo si Herodes og nakapanumpa nga ihatag ngadto sa dalagita bisan unsay iyang pangayoon kaniya. Og ipangayo niya ang ulo ni Juan sumala sa mando sa iyang inahan. Mao nga namatay si Juan nga magbubunyag. Ang tanaw nato ang papel ni Juan. Iyang giandam ang katawhan aron pag-abot sa Ginoo, ready nga modawat o ready nga makaila sila pag-abot sa Ginoo. Giunsa niya pag-andam, giingnan iyang mga tao, paghinulsol kamo og biyai ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Hapit na siya moabot. Paghinulsom, pagpangandam kamo, basuli ang inyong mga sala. Busa daghan sa mga tao nga miadto kang Juan, nangumpisal sa ilang mga sala o gibunyagan sila didto sa suba sa Jordan. Pati ang mga sundalo, pati ang mga Parisiyo mingadto aron pagpabunyag kang Juan. Giandam niya ang mga tao sa pagpaamgo kanila sa ilang mga sala nga nabuhat. Og ang mga tao nga nakahinuklog sa ilang mga sala nagbasol aron makapangandam sila sa pag-abot sa Ginoo. Apan ang hari wala maghinulsol. Ang hari nasuko ang iyang kerida, nasuko kang Juan. Busa siya gipabilanggo hangtod nga siya gipunggutan sa ulo. Ang atong debosyon sa Birhen sa regla dunay mga dimension. Ang unang dimension gitawag nato kini siya nga directive and corrective. Directive and corrective. Unya itawag ko nato ang debosyon sa Birhen sa regla nga kini siya preventive o kini usab siya redemptive. Ang atong pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria mao ang usa ka matang sa debosyon nga mag-ingon ka nato unsay angay natong pagabuhaton. Ang Birhen Maria diya sa Gospel of John in chapter 2 misugo sa mga sulugoon sa kasal. Mingon siya, tumana ninyo bisan unsay iyang isugo.
Giingnan ni Maria, tumana ninyo bisan unsay isulti, isugo ni Jesus ngadto sa mga servants sa wedding. So ang debosyon sa mahal nga Birhen sa regla is a directive, a devotion that directs our life. Kanang debosyon nga magtultol nato unsay angay natong pagabuhaton. Mao man nga gitawag sa Birhen sa regla, mga birhen sa mga lagda, birhen sa balaod, kay ang atong kinabuhi aron kita masubay sa kabubuton sa Ginoo, kinahanglan taog rules, lagda, reglas. Mao man gani nga bisan ang Ginoo muhatag siya ang iyang gihatag, diba? 10 moral laws, 10 moral commandments, kanang 10 commandments nato. These are laws from God for moral life, for pleasing life sa atong pagpuyo nining kalibutan. Unya, the summary of that law, love God and love your neighbor, that sum up in Jesus Christ. So, ang kinatibukan sa mga balaod, ang katumanan sa gihisgutan sa balaang kasulatan sa Old Testament o sa New Testament, ang katibuk-an ni ana mao si Jesus. Kanang Jesus nga diha sa mga bukton sa mahal nga Birhen Maria, sa iyang mga kamot, iyang gigunitan o iyang gitanyag kanato. Birhen sa regla. So ang devotion sa Birhen sa regla is a devotion that directs what to do, that directs how to do, that directs us where to go. We are going to Jesus. So mao nga ang Birhen sa regla iyang gigunitan si Jesus, the summary of all the laws in the whole scripture, iyang gigunitan o gi-offer niya kanato. So ang devotion is directive, ang devotion nato is preventive, kay kung musunod kita ni anang gigunitan niya nga iyang anak nga si Jesus, ang atong kinabuhi malikay sa mga problema, malikay sa mga troubles sa kinabuhi karon, malikay sa mga kaso, malikay sa mga kabuang, malikay sa mga dili maayong binuhatan. Birhen sa regla. Ang atong debosyon sa Birhen sa regla, gitawag usab kini nato nga corrective, no? I-correct kita. Kay ang magdebosyon sa mahal nga Birhen Maria, kanunay gayud niya gipaatubang kanato o giatong gitanyag niya kanunay kanato si Jesus. Busa whatever mistakes, whatever sins, whatever nga dili maayo nga atong nabuhat, mingon si Mama Mary, here is my son Jesus. Correct yourselves. Jesus corrects us. O ang mahal nga Birhen, mao ang naggunit ni ining iyang anak who will correct us from our sins. From being corrective into mumove kita ngadto sa gitawag tong preventive. I-prevent kita sa mahal nga Birhen nga dili kita makabuhat og dautan. Mao man ang debosyon sa mahal nga Birhen sa regla, debosyon sa pagkamasinugtanon sa balaod sa Dios. Mao man bitaw nga si San Agustin, iyang tugyan ang iyang mga reglas ngadto sa mahal nga Birhen, tungod kay nakita ni San Agustin nga ang mahal nga Birhen ang labing sulundon sa pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios. Kita mga obedient tas Ginoo, but the most obedient to the will of God is no other than our Blessed Mother. Mao nga dito kang Maria, gihalad ni San Agustin ang iyang mga regla. Gihimo niya ang mahal nga Birhen nga rayna sa iyang mga reglas. Siya patrona sa mga reglas ni San Agustin. Kay ang mahal nga Birhen ang labing mahinungdanon nga panig-ingnan. Kusganon nga mutudlo kanato obedience to God. Pagkatapos, kung kining atong debosyon yung nga directive, ang atong devotion is preventive, ang atong devotion is
corrective siya. Ang atong devotion is redemptive. Kanabang makaluwas nga debosyon. Kay ang mahal nga Birhen Maria, ang iyang gi-offer kanato, walay lain kundili ang iyang anak nga si Jesus. Jesus is the Savior. That is the very reason nga nung gipili si Maria nga mahimong inahan. Tungod kay si Jesus nga iyang ianak, mao ang manluluwas. Makasala ka, makasala ko, masayop ta, masayop kitang tanan, masayop sila, kitang tanan, makabuhat og dautan. Apan ang mahal nga Birhen Maria, kanunay nagtanyag kanato kang Jesus. Miingon siya kanato nga ania ang akong anak. Siya ang mopasaylo kanimo sa imong mga sala. Siya ang muluwas kanimo, muling kawas kanimo sa imong pagkahugno sa sala. So mao na nga ang debosyon sa mahal nga Birhen sa regla, nagtawag kanato dili lang magpaduol kang Mama Mary, kung dili labaw sa tanan, mudawat kita sa santos nga sakramento sa kumpisal. Diin ang kaluoy nga walay undang, kaluoy nga way utlanan ni anang batang Jesus nga nataw nga gigunitan o gitanyag ni Mama Mary kanato, masinatoy nato sa bisan unsang takna, bisan unsang higayon diha sa gitawag nato sa kumpisalan. The mercy of God flows unto us through the sacrament of mercy, the sacrament of conversion, the sacrament of compassion. Og mao na ang debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Devotion to Mama Mary is redemptive. Kaya ang makasasala, makaduol man ngadto kaniya, og si Mama Mary mudala kanato ngadto kang Jesus, og sa atong pag-angkon sa atong mga sala, ang kaluoy nga Dios nun mudagayday gayud nganhi kanato nga mga makasasala. So ang mahal nga Birhen Maria sa regla, mao na magpahinomdom nato nga kita muduol sa Ginoo, kita tudluan niya aron masubay kita sa kabubuton sa Dios, kita iyang gunita ng atong mga bukton, atong mga kamot aron kita masuod sa Ginoo. O kung ikaw guided ka sa mahal nga Birhen, guided ka niya nga masinugtanon sa Ginoo. Kung masayop ikaw ug ako, ang mahal nga Birhen nagtanyag kanato kang Jesus, ang atong malulubos nga mopasaylo kanato sa atong mga sala, kung kita mahinulsulon ang kasing-kasing moduol sa sakramento sa kaluoy, ang sacrament of confession. Gipili sa Dios ang Birhen Maria nga mahimong inahan siyang bugtong anak. Sa ingon ang mahal nga Birhen na himong taytayan sa grasya sa kaluwasan. Busa mangayo kita sa Dios atong mga panginahanglan sa pag-ingon. Sa pangama ni Santa Maria, Ginoo pamatia kami. Pangama ni Santa Maria, Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nagdumala sa atong simbahan, makaangkon unta sa bertod sa pagkamapamalandungon sa pulong sa Dios aron mahibalo sila sa pagbasa sa mga timaan sa panahon, makasabot ni ini ug magdasig sa tanang binunyagan sa pagsalmo sa hiniusang panaw aron masinati sa tanan ang paghari sa Dios dinhi kanato. Magampo kita. Sa pangaman ni Santa Maria, Ginoo pamatia kami. Nga ang mga namunuan sa atong nasod, lokal ug nasyonal, madasig sa panag-ingnan ni Maria ug maningkamot sa pag-alagad uban ang kaligdong ug kamatinud-anon aron mahimo silang kasaligan nga mga piniyalan sa gahom sa katawhan.
Magampo kita. Sa pangalan ni Santa Maria, Ginoo, pamatia kami. Makaamgo unta kitang tanan sa atong tahas sa pag-amping sa inahang kinaiyahan nga gipiyal kanato sa Dios nga magbubuhat ug likayan nato ang pagdaot ug paghugaw-hugaw sa katubigan, kahanginan ug kayutaan. Magampo kita. Sa pangalan ni Santa Maria, Ginoo, pamatia kami. Makabaton unta ug kalinaw ang matag pamilya ug mabugkos sila sa paghigugmaay ug pag-ampo diha sa banay. Mahimo unta ang banay nga lugar sa pag-umol sa maayong kinaiya ug pagtahod sa dignidad sa matag usa. Magampo kita. Sa pangalan ni Santa Maria, Ginoo, pamatia kami. Anaunta sa maayong kahimtang ang atong mga kaigsuonan nga nagtrabaho sa ubang mga nasod. Tahuron ang ilang dignidad ug hatagan makitawhanong pagtratar ug hustong sohol. Magampo kita. Sa pangalan ni Santa Maria, Ginoo, pamatia kami. Makaangkon unta sa kaayuhan sa balatian ang atong mga kaigsuong mga masakiton ug mahibalik sila sa ilang piskay nga panglawas. Magampo kita. Sa pangalan ni Santa Maria, Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga sulugon sa Dios, Venerable Teofilo Camomo, Obispo ug Joel Chevalier Pari, mabayaw na sa kadungganan sa altar sa mga santos. Magampo kita. Sa pangalan ni Santa Maria, Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga kalag sa purgatorio makasulod na sa langit nung puloy-anan. Magampo kita. Sa pangalan ni Santa Maria, Ginoo, pamatia kami. Pinupanan sa mahal nga Birhen Maria, nangamuyo kami nga mapaobsanon o matuuhon sa imong kaayong walay katapusan o Ginoo, nga imong ihatag kadamo ang mga grasya nga among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog maglingkod ug atong isunod ang commissioning sa mga volunteer sa Pilgrim Rise Part 3. Palihog sa pagduol sa atubangan. Mao kini sila ang mga naglihok ayon sa padayon nato nga paningkamot sa pagpagtrabaho sa atong Pilgrim Center. Ang atong panabang nagagikan sa Ginoo, magampo kita. Dalaygon nga Dios, imong kabubuton nga ang imong simbahan matukod diha kang Hesukristo og iya kinigitugyan ngadto sa pagdumala sa iyang mga apostoles. Padayon ang maong simbahan sa paglambo ug nangamuyo kami kanimo nga imong panalanginan ang simbahan dinhi sa Birhen sa Regla. Panalangini og lig-una ang imong mga anak dinhi sa parokya, ang mga deboto, mga pilgrims nga moanhi dinhi. Panalangini sila sa kanunay. Tan-awa kini mga paningkamot sa imong mga anak nga mopahigayon diha sa Pilgrim Rise Part 3 sa ilang paningkamot uban sa parokya sa pagpadayon sa pagpapanday sa Pilgrim and Pastoral Center. Nangamuyo kami kanimo, bendisyonin sila, dugang kasibot ihatag kanila, kalig-on og maayong panglawas ibubo ngadto kanila. Ang ilang mga paningkamot magbabungahon unta aron malampuson ang paningkamot sa Pilgrim Rise Part 3. Kini among gipangayo uban sa pag-ampo sa mahal nga Birhen sa Regla sa imong anak nga si Hesukristo among Ginoo. Amen.
Matubang kamo sa mga tao nga inyong alagaran. Mga igsoon atong dawaton sa welcome ang atong mga Pilgrim Rice volunteers para sa atong paningkamot. Kung moduol gani ni sila kaninyo, dawata lang po taon sila ha. Atong suportaran ang atong Pilgrim Rice, Pilgrim Building sa pagpagawa sa likod sa simbahan. Pwede na kamo mabalik sa inyong mga lingkuranan atong awiton ang awit sa paghalad. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kapangyarihan. Nadawat na mo kining among ihala, ang panagbinuha sa yuta, o ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo sila kalanon sa kalagalang panamo. Dayon ang Diyos, dayon ang Diyos, dayon ang Diyos ang gikan sa imong kamangihatago, nadawat na mo kining among ihala, ang panagbinong abot sa yuta, o ginaman sa kamot sa mga tao. Mahimo sila kalanon sa
mga igsuon kagampo kamo rin gining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo dawata kining mga gasa nga among mapasalamatong kasing-kasing samtang kami nagasaulog sa debosyon sa mahal nga Birhen Maria ang Birhen sa regla kay gikan kaniya nakakaton kami sa sikreto sa pag-ampo ug sa pagdaig sa imong kaayo itugot nga sama kaniya magahalad kami kanimo sa kabalang sakripisyo pinagi sa paghimo sa unsay makapahimuot kanimo kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manaakan sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ngayong makaron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa grasya sa Espiritu Santo, gihinlo mo ang among mga kasing-kasing. Pinaagi sa imong kahayag o gibalaan mo kini sa imong presensya aron mahimo kini silang mga puloy-anan sa imong himaya. Busa tungod sa iyang kamasinugtanon o sa misteryo sa pagpagkatao sa imong anak, gihimo mo ang bulahang birhen nga imong dili ikagsama nga templo, ang balay nga bulawan nga gidayan-dayanan sa matag hiyas, pinaagi sa Espiritu nga ang harianong palasyo nga nagasanag sa presensya sa kamatuoran, ang balaang syudad nga nagasadya sa iyang nagatubod nga mga grasya, ang arka sa bagong kasabutan nga nagapahiluna sulod sa iyang kasing-kasing sa bagong balaod si Jesucristo among Ginoo. Pinaagi kaniya ang mga anghel sa langit nagahalad sa ilang pag-ampo sa pagsimba samtang nagsadya sila sa imong presensya sa kahangturan. Ang among mga tingog may usa uban kanila diya silang madaugong awit sa pagdaig. Santo, Santos, Santos, Ginoong Diyos sa kagauman. Santos, puno ang langit, ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kaitaasan, sa kaitaasan. Doon ang nag-aani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, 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 Hosana sa kaitaasan, sa kaitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kadamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo,
Mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab og midaig. Mihatag ni ini ngadto sa iyang pangatinun-an og miingon, dawata kini og panghinom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo ang unod, nagkalat sa kaugalingon, isip pagkaugilim nun, atong kalawaton karon, ang tuod sa iyang pagbalik, ang tuod sa iyang pagbalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahius sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok nga kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, og sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton data sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo nga imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya o giha kaniya, gihatag ganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa tong langitong Amahan, gamito nato ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gawong ug ang himaya, ang sa kahuluran, ang sa katuran. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Kay pakita ta ang panag-igsuunay. Corderos sa Diyos, nga nagkawala sa banal salaw, sa kalimutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Lingon nga gabay ngadto sa Dios. Inangan ni Jesus o inahan, usap nato. Masultanon sa tawag sa atong Diyos. Sa balaan nga imahen, siya nagpailan. Milagrosa nga Birhen sa regla. Wag iusa kita, kauban ang Birhen sa regla. Sa pagtubo sa grasya, isip sa alawas ni Kristo. Wag iusa kita, kauban ang Birhen Maria
pag-alagad sa atong Diyos. Inahan ni Jesus o ginahan, usab nato. Masutanon sa tawag sa atong Diyos. Sa balan nga imahe, siya nagpaila. Milagrosa nga Birhen sa regla. Magiusa kita, kauban ng Birhen sa regla. Sa pagtubod sa grasya, isip sa lawas ni Kristo. Maghiusa kita, kauban ng Birhen Maria, sa pagampo o pag-alagad sa atong Diyos. Puyan o bansayon ta ang mga hiyas ni Maria, Kristohanong gugma, palambon ta. Maghiusa kita, kauban ng Birhen sa regla, sa pagtubod sa grasya, isip sa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita, kauban ng Birhen Maria, sa pag-ampo o pag-alaga sa atong Diyos. Maghiusa kita. Dalapanan sa katawhan, sa tanan nga kalisdanan, ikaw ang among paglaom, matinabaon, malutuyong inahan. Pinili ka sa Diyos, dalan sa manunubos, raya sa langit ka, kanimo kanina Maria. O Maria, Birhen sa regla, salamat sa gugma mo, kami nagkariusa. Sa kanunay ka, hatagin sa imong siya. Patrona ka, ning among dakbayan. Milagrosa mong larawan, ito ang giyubuhan, sakit kong katalagman, kami imong pagligtas. O Maria, Birhen sa regla, salamat sa gugma mo, kami nagkahiusa. Sa kanunay ka, Hatagin sa imong grasya, patrona ka, ning among dakbayan. O Maria, Birhen sa regla, salamat sa gugma mo, kami nagkahiusa. sa kanunay ka, Hatagin sa imong grasya, patrona ka, ning among dakbayan. Patrona ka, mahal namong Ginoo.
Maria. Daghang salamat sa imong kayo. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat, among ina, sa imong kayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami nagpasalamat, sa imong kayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami nagpasalamat. Magampo kita. Ginoong among Dios, gibusog mo kami sa pagkaon o gilimlon nga gikan sa langit. Itugot nga sama sa bulang Birhen Maria, magalagad kami kanimo diha sa kasanto sa kinabuhi. Magsimba kami sa imong presensya diha sa among isigkatawo. O guban kang Maria, matinud-anon kaming magmantala sa imong kahalangdon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mang lingkod ug atong isunod ang installation o taking sa mga membro sa Children of God the Father. May buntag kanatong tanan, panumpa sa mga bag-ong miyembro sa Children of God our Father, Father of all mankind, Apostolate Philippines, member of Catholic Bishops Conference of the Philippines, Episcopal Commission on the Laity, and Sangguniang Laiko ng Pilipinas since October 5, 2012. Akong tawagon ang mga bag-ong miyembro sa Children of God our Father, Father of all mankind, Apostolate, Nuestra Señora de Regla Parish National Shrine, Audrey Nexie Moeller, Fatima Di Catoria, Mark Lester Bardago, Troy Soliano, Leonita De Hito, Arlene Gonzalez, Cecilia Mongas, Victoria Amodia, Marites Broa, Maria Anda Pongase, Russell Manayon, Wilma Sumalino, Emelisa Bardago, Rosemary Danyo, Alejandra Lopez, MJ Simorio, Edralyn Minyoza, Angela Angel, Rosemary Victoriano. Among tinahod na Reverend Father Benido Tumol, MSc, niining parokya sa Nuestra Señora de Regla Parish National Shrine, ani ang kining mga bag-ong miyembro sa Children of God our Father of all mankind community dinhi sa atong simbahan. Manumpa karon atubangan sa Dios, sinaksihan niining katilingban nga ania karon dinhi. Andam na ba sila sa ilang paghalad sa kaugalingon alang sa pagpangalagad? Human sa mga proseso sa pagpangandam sa ilang kaugalingon, ilang nabati nga sila gitawag sa Ginoo alang sa pag-alagad sa katilingban nga ilang nasakupan. Busa tungod niini, ilang ipadayag, ilang katuyuan pinaagi sa pagbasa sa ilang panumpa uban sa dinagkutan nga kandila nga nagsimbolo sa kahayag ni Kristo. Ako si Angela Argolo Angel, devoted of the devotion of worship to God, the Father of all mankind, dinhi sa parokya sa Nuestra Señora de Regla Parish National Shrine, muhalad sa akong katakos
panahon ug talento diha sa akong pagpangalagad sa katilingban sa Dios. Ako nagasaad na magmadasigon sa pagtuman sa tahas nga gisangon kanako. Hinaot unta nga kining akong mga tinguha panalanginan sa atong mahigugmaon nga Dios uban sa pangama sa atong mahal nga inahan ang Berhen sa Rigla. Kining tanan akong gipangayo pinaagi ni Kristo atong Ginoo. Amen. Diha sa gahom, nagisangon ka na ako sa simbahan uban sa panabang sa Dios. Ako magadawat sa inyong panumpa, hinaot unta nga inyong buhaton ang mga tahas nga gisangon kaninyo sa simbahan, isip sumusunod ni Kristo. Kining tanan atong ihalad alang sa kaymayaan sa Ginoo. Tubang kamo sa mga tao nga inyong alagaran, mga igsoon nato silang dawaton sa pag-welcome kanila sa masipang pakpak. Sa dili pa ang atong pagampo sa Birhen, karong adlaw mao ang atong kick-off sa atong Pilgrim Rise Part 3. Ningkamot kita nga sa atong mga proyekto maka-raise kita og funds busa atong gi-invite ang Sweet Notes sa pag-awit alang kanato karong umaabot September 23. Busa karong adlaw atong sugdan ang atong paningkamot, officially atong buksan ang pagpamaligya sa mga tickets para sa atong concert sa Sweet Notes ito sa Hopslum. Onya katong buot mo sponsors, dool lang kamo sa mga naka-uniform ganina o dool usab sa opisina kung wala na niyo sila makit-i. Katong buot mo palit og ticket, available lang atong mga ticket gikan sa 200 pesos pataas. Na ay pinakataas 2,500, na sunod 2,000, na sunod 1,000, na 500. Pili lang kamo. Atong punon ang Hopes Dome kay alang kini sa kaayuhan sa atong parokya, sa atong proyekto sa Pilgrim and Pastoral Center. So tabang kamo ipamalita ngadto sa inyong mga silingan nga naa kitay Sweet Note concerts till September 23 ug labaw sa tanan, inspire and encourage them to buy a ticket and to get sponsorship. Kamo basig ganahan kamo gikuhit kamo sa mahal nga Birhen nga mahimong sponsors namo pangita atong mga naka-uniform kanya nga atong giblesingan kay mao to karon official kick-off nato. Unya sugod karong adlaw ayaw kamo katingala kay nga atong mga intentions nga ihalad sa misa giapil tanan sa misa apan dili na publicly to be announced. So no more public announcement, no more public reading of our personal and individual nga mga kanang intention sa misa. Ang tanan gi-offer sa pag-offer sa misa unya ibutang nato sa media board ang inyong mga pamisa aron nga kini tanan kay naa man kitay sacred silence before the Holy Mass begins. So hopefully masabtan nato nga wala kalimtan ang inyong pamisa atong giapil kana sa matag misa o gibutang nato sa media board. Palihog magluhod alang sa pagampo sa Birhen sa Regla. Itang tanan hinumduman mo o mga Nga sukad wala pagayod mahitabo nga may usa nga midangop sa imong panalipod nangayo sa imong panabang ug nagpakiluoy kanimo nga imong gitalikdan. Nadasig kami ni ining paglaom. Nagadangop kami kanimo o ulay sa mga ulay.
among inahan. Ania kami sa imong atubangan nagaluhod tungod sa kabugat sa among mga sala. O inahan sa Dios nga nagpakatao, ayaw kawa nga ang among mga pangamuyo. Pinunua, pamatia, uban sa maayong kabubuton, gihatag ang among gipangayo. Amen. Awito nato ang Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcinea, Spes nostra salve, adictamus, in solis Betleheme, a te suspiramus, gementes et gentes, in lacrimano vale. Ia ergo, advocata nostra, Deus tuus misericors oculos, ad nos converti, id is obedi, propter ventris tui, nobis post Excelliamos tendi, o clemens opia, o clemens opia, o dulces, Vero Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genetrix, Ut digne episiamur promissionibus Christi. Orimos, omnipotens sempiterni Deus, que gloriosa Virginis Matris Maria, corpus et animam, ot dignum felicue beteculum feci mereritor, Spiritus Sancto cooperante preparaste, daut cuius conuratione letamor, Ios pia intercessione, ave santibus malis et a morte perpetua liberemur, per iondem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinium auxilium maniat semper nobiscum, Amen. et confratribus nostris absentibus. Amen. Before final blessing, ang atong mga in charge sa Pilgrim Registry naa sa mga exit doors na maligya taon silang ticket. Paliti lang po ninyo. Unya, way mo gawas, kaya di mo palit ha. Bitaw, kung wa mo kada karong kwarta, nigbalik rago ninyo sa Domingo. Ugma, di ay na, magmaligya po na sila kayon taon. Matabangan na to ang atong Pilgrim Rise Part 3. Okay ba yon? Okay, palakpakan nato ang Ginoong Diyos nga makagagawon sa tanan. Viva Virgen sa Regla! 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 Ang Ginoo manaka ninyo. Mona sa kalimo. Pido ko ang inyong mga ulo, pangayo kamo sa mga grasya sa Dios. O Dios nga makagagawom sa tanan kinuyugan sa among inahan Birhen sa Regla, nangamuyo kami kanimo pandungi sa imong balang mga kamot kining imong mga anak nga nagkahiusa karon. Hikapa ang ilang mga balatian ug gibalik sila ngadto sa piskay nga panglawas. Katong mga naguol hatagi sa ila kasulbaran sa kalipay ihatag kanila. Katong mga nabalaka hatagi sila og paglaom. Katong nangita og trabaho makakaplag unta sila. Panalangini ang among mga kaigsuunan diya sa panimalay. Himua sila nga malinawon, makahiusa sa paghigugma o pagsinabtanay. Bendisyon ni ang mga kahago sa imong mga anak.
himo ang mabungahon kini, dugang grasya ihatag nga kanila, ug ang imong panalipod magkuyog kanila bisan asang dapita sila moadto. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manalangin kanino ang Dios nga makigagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog na ang misa, lakaw kamo dalha ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. O mahal na Senyora, Birhen sa regla, pamatiya ang among pag-amuyong karon. Kay ikaw ang himaya, kay ikaw ang kalipay, kay ikaw ang kalungganan. Sa among lungsod sa upo, Lilia o Maria, kaming nagasampi, nangamuyo kanimo sa grasya nga langit nun. Aron ang santos tinuuhan sa Diyos mong anak kaming hindi, sa upod sa kadaghanan, ni among lungsod sa bisan sa mga pagpanunay, bisan sa tanang katalanan, magpapilit ang patuo, ni among lungsod sa